tinubdan sa kalumo o kaluoy. Salmo Kapitulo 45, versikulo 6. Ang imong trono, O Dios, alang sa mga katuigan nga walay katapusan, usa ka baras sa katulid, mao ang baras sa imong gingharian. Bisan nga karon siya mikayab ngadto sa presensya sa Dios ug miambit sa trono sa universo, si Jesus wala nawad-an bisan usa sa iyang maluluy-on nga kinaiya. Karon ang samang malumo mabinationg kasing-kasing bukas sa tanang kaalautan sa katawhan. Karon ang kamot nga gilansang gituy-od aron sa pagpanalangin sa mas madagayaon pa sa iyang katawhan nga ania sa kalibutan. Sa tanan natong mga pagsulay, aduna kitay dili mapakyas nga magtatabang. Wala niya kita pasagdi nga mag-inusara sa pakigbisog sa tentasyon, sa pagpakig-away sa dautan, ug sa katapusan madugmok sa mga palasanon o kasubo. Bisan og karon, siya natago gikan sa mortal nga pananaw, ang igdulungog sa pagtuo makadungog sa iyang tingog nga nagaingon, ayaw kahadlok, uban ko nimo. Ako mao siya nga buhi ug namatay, ug tan-awa ako buhi hangtod sa kahangturan. Pinadayag Kapitulo 1, versikulo 18. Kadtong kinsa mo sa likway sa kadautan gikan sa ilang mga kasing-kasing, ug mobakyaw sa ilang mga kamot sa hugot nga pag-ampo ngadto sa Dios, makabato ni ana nga tabang nga ang Dios lamang ang makahatag kanila. Ang usa ka lukat gibayra na alang sa mga kalag sa mga tawo, aron sila makabaton og oportunidad nga makalingkawas gikan sa kasamok sa sala ug makaangkon og kapasayloan, kaputli ug langit. Kadtong kanunay nga nagaadto sa trono sa grasya, nga naghalad sa sinsero, mainiton nga mga pangamuyo alang sa Dios nun nga kaalam ug gahom, dili mapakyas sa pagkahimong aktibo, mapuslanon nga mga alagad ni Kristo. Sila mahimong walay dagkong mga talento, apan uban sa pagpaubos sa kasing-kasing ug lig-on nga pagsalig diha kang Jesus, sila makahimo sa usa ka maayong buhat sa pagdala og mga kalag ngadto kang Kristo. Libuan ang adunay bakak nga panghunahuna sa Dios ug sa iyang mga hiyas. Ang Dios usa ka Dios sa kamatuoran. Ang hustisya ug kaluoy mao ang mga hiyas sa iyang trono. Siya usa ka Dios sa gugma, sa kaluoy ug malumo nga kaluoy. Busa siya girepresentahan sa iyang anak, ang atong manuluwas. Siya maoy usa ka Dios sa pailob ug hataas nga pailob. Kun mao ka na ang binuhat nga atong ginasimba ug sa kang kinsang kinaiya atong gitinguha nga maangkon, kita nagsimba sa matuod nga Dios. Kun kita nagsunod kang Kristo, ang iyang mga merito nga gitugyan kanato, musaka sa atubangan sa amahan, ingon nga matamis nga baho. Ug ang mga grasya sa kinaiya sa atong manuluwas nga natisok sa atong mga kasing-kasing, magabubo libot kanato sa usa ka bililhon nga kahumot.